hapon Subo ug Kabisayan. Presidente Aquino nangampanya alang sa iyang mga kandidato ug sa iyang mga kaalyado dinhi sa Subo. Lakip nga mitambog mo ang standard-bearish Liberal Party nga silang Mar Rojas ug Leni Robredo. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rusit. Nagtapok ang mga supporters sa Bando Osmeña Pundo kauswagan sa ilang proclamation rally kagabi at tubangan sa Cebu Provincial Capitol Building. Ang rally gisugdan pasado alas 4 na sa hapon. Alas 5 sa hapon na sab miabot sa Capitol silang Mar Rojas ug ang katandem niini nga si Leni Robredo. Taod-taod miabot sab dayon si Presidente Noynoy Aquino. Sa iyang speech, gibanata ni Pinoy ang kaatbang ni Rojas nga si Davao City Mayor Rodrigo Duterte, partikular na ang iyang saad nga limpyuhon sa kriminalidad ang nasod sud lang sa unong kabuan. Wa usab siya motuo nga nag-una na sa survey si Vice Presidential Candidate Bongbong Marcos. Nagpapasalamat ako sa lahat ng kalaban ni Mar Rojas. Sasabihin niyo bakit? Kasi ginawa niyo napakaliwanag eh. Napakadali nitong halalan na to. Okay. Bakit ko nasabi yan? Dito kasi sinisigaw ni Mar, ni Leni, ating mga kasamahan. Ituloy ang tuwid na daan. Magpapasya na ang buong sambayanan kung tayo'y magpapatuloy kung saan dito sa landas na ito, malayo nang narating natin. Kung may kulang, pupunuin natin. Kung may mali, itatama natin. Pero sige-sige tayo sa malinis, maayos, at tapat na pamamahala. Usa sa mga nahimong highlight sa mong rally mao ang covenant signing ni kanhi Mayor Tomas Osmeña ug Cebu Governor Junjun Davide. Gisaad sa duha ka mga opisyal nga sa gayong mudaog sila sa eleksyon, dungan nila nga sulbaron ang problema sa 93-1 sud lang sa unong kabuan gikan sa ilang paglingkod. We are also signing an agreement nga ang mga lumulupyo dito sa kampo na sulban na gyud between the province and the military. Akong gistorya sila, nagsugod na sila, makaangkon na sila ang ilang kaugalingon nga luna. Alas 8 na dihang natapos ang rally sa BOPK. Nini mga orasan na sabgisugdan o pasulod ang mga PUJ sa Dan Escario o Osmeña Boulevard. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Duha ka senador tuyong mianhi sa Subo aron lang magpa-drug test. Kini-gi-aksyonan ni Edwin Cañete. Nangabot sila si Senator Gringo Honasan ug Senator Tito Soto uban ni Vex Soto ug TV Star Mark Pingres sa opisina sa Police Regional Office. Ang duha ka senador mituyo sa pagbisita sa PRO 7 aron magpa-drug test. Si Soto na kayon nga dinhi siya nagpa-drug test isip usa ka Sugboanon, taga Sugbo ang iyang apuhan ug ang iyang amahan. Dili kini ang unang higayon nagpa-drug test si Soto, sanglit sukad nga nahimo siyang Committee on Dangerous Drugs, iya kining gibuhat. Taga rito lolo ko eh. Taga rito father ko eh. As a matter of fact, nasa same park nakalibing sila pareho. Ano? Si Senador Gringo Honasan miingon nga buot ilang pamatud-an sa katawhan nga limpyo ang ilang konsensya ug dili sila tigamitan sa drogas. Talking about the worsening drug problem, kung kami mismo hindi kami magpapatest. So it will make us more credible and I think more effective in communicating to our people beyond elections. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Armadong pundok nga posibleng gamiton karong eleksyon gibantayan sa kapulisan. Kini gibutyag sa final security briefing alang sa umaabot nga eleksyon nga ipahigayon sa mga sakop sa Regional Joint Security Control Center. Kini gi-aksyonan ni Carlo Becerra. Atol sa 4th Regional Joint Security Control Center meeting, gipahigayon ang final security briefing sa Commission on Election 7 alang sa umaabot nga national ug local election karong Mayo 9. Si Attorney Jose Mendro sa COMELEC 7 mipahinumdum sa mga gidili atol sa adlaw sa eleksyon nga kinahanglan mahinumduman sa mga botante ug politiko. Ini-implement ho natin yung liquor ban. Pangalawa ho, hindi bawal na hong mangampanya. Magsuot ka ng t-shirt ng may pangalan ng kandidato, that's already campaigning. You distribute sample ballot, that's campaigning. You distribute calendars, that's campaigning on election day. Magsuot ka ng cap na mayroon, that's campaigning. Even yung bowlers na yan, that's still campaigning. Bawal ho na yan in election day. So may... Ang 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army ni hatag usab sa ilang security assessment sa Region 7. May presentar usab ang kasundaluhan sa ilang tahas karong eleksyon. Meron tayong Naval Task Group at saka may Air Task Group.
Yung under sa akin is yun lang ground task group dito sa Region 7. And nagkaroon nga kami ng workshop with the PNP. Sa lahat ng mga areas magkakaroon ng joint deployment ang PNP at saka ang AFP doon sa buong Region 7. Ang Police Regional Office 7 nagkanayon nga aduna sila armed group nga gipanid-an dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Posible kining gamiton karong eleksyon aron pagpanghadlok sa mga butante. Actually, meron lang tayong isang actually not a potential private armed group, but that's only potential. Under monitoring, no validated private armed group. Matud ni Komendador nga iyan ang gipahinumduman ang kapulisan sa Region 7 nga dili mo dapig sa mga politiko karong eleksyon aron malikayan ang political tension tali sa mga kandidato. Ang PRO7 ay presentar sab sa mga contingency plan kung adunay mahitabong kagubot sa adlaw sa eleksyon. Matud sa kadagkuan sa COMELEC, PNP ug AFP, 100% na silang andam para sa umaabot nga eleksyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Gipaabot sa Cebu City Jail ang court order aron makabutar ang mga piniriso sa absentee voting. Matud ni Jail Superintendent Johnson Calub, aduna sila mga 500 ka mga piniriso nga mga registered voters sulod sa City Jail. Matud ni Calub, ang uban nga mga piniriso mihangyo sa korte pinaagi sa ilang mga abogado nga adto mubutar sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Sa mga balita gawa sa nasud. Dili mo menos sa 35 katao ang nangamatay lakip sa 8 ka mga bata ug 5 ka rescue workers dihang mibaws og atake ang mga gobyerno batok sa mga rebelde. 19 katao ang unang nangamatay sa pag-atake sa mga rebelde sa Aleppo, Syria, samtang 11 ang napatay sa airstrike sa gobyerno. Ang 5 ka mga rescue workers naunay sa airstrikes nga gihimo sa gobyerno sa lungsod sa Atarib. Natunga ang lungsod sa Atarib nga gikontrolar sa gobyerno og mga rebelde. Ang Russian security forces miraid sa isa ka gituuhan nga terror cell sa Khimki region sa Moscow. 9 ka mga suspect nga gilungkaban sa 7 ka lalaki ug 2 ka babayi gidakop og gituuhan nga mga recruiter. Nakuha gikan kanila ang mga extremist literature, granada ug mga detonators sa explosive devices. Gipahawa una sa security forces ang mga tao sulod sa building sa wa paghimo ang raid sa pagtuo nga adunay bomba ang gibutang sa building. Nasunog ang trestle bridge sa Canadian National Rail sa Mayerthorpe, Alberta. Nagduda ang kapulisan sa Alberta, Canada nga tinuyo ang pagsunog sa taytayan. Usa ka testigos na mahayag na nakakita sa usa ka tawo pagkahitabo sa sunog. Kini ang 17 na nga sunog nga nahitabo duol sa punuan sa taytayan. April 26th, Mayerthorpe Trestle. Giapura ni Mayor Michael Rama og mga police patrol cars ang mga police station sa Dakbayan. Gidistribute sa mayor ang mga sakyanan bisan sa iyang reklamo nga giilisan sa PNP ang iyang mga station commanders nga walay pagkonsulta og pagpahibalo kaniya. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Gipang-apod-apod sa City Hall ang mga bagong patrol cars nga napalit sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang sa mga police station sa Cebu City Police Office. Kagabi, gipatawag ni Mayor Michael Rama ang tanang hepe sa kapulisan sa nagkalain-laing police stations ug ang direktor sa kapulisan sa dakbayan alang sa pagtugyan sa mga patrol cars. It will create an impact that Cebu City will be secure. Tana! Hindi lang kung mag-planet ko din kung sa'yo. Pakita mo, ang importante lang is serve and protect. Matod sa mayor, buot niyang makabot ang tinguha nga masinati sa taga-dakbayan nga safe sila sa syudad. Gawas ni ini, tuyo sa mayor nga dali nga makatubag og alarma ang mga pulis ug dili na mahimong rason nga way sakyanan ang usa ka police unit. That's it. Just to emphasize that we are here to serve and protect. Never mind who's going to win. Whatever, the most important thing is we must serve and protect. So, usalig yung mayor? Yeah. We have to. Because I can see their faces. Kita man ko nila.
Ang pinaka-importante, the most important thing is, let's not rock the boat. Let's expect them to do their job. Si Police Senior Superintendent Benjamin Santos Jr. miingon nga dako og ikatabang ang mga sakyanan labi na sa panahon sa eleksyon. That's why I just came from Manila, and we pledge na we will maintain, will be political, and ang instruction ni Chief PNP is to have a fair election. Si Chief Inspector Wildemar Chu nga gi-assign na karon sa Mabolo Police Station nagkanayon nga dako og ikatabang sa mga police stations ang sakyanan. And it will really help for mobility sa atong kapulisan, especially sa akong station. I have 8 mountain barangays and naata sa highly urbanized city. Ang dakbayan sa Sugbo, migahin og dulan 30 milyones pesos alang sa pagpalit og napulo ka Toyota Fortuner og 18 ka Mitsubishi Adventure. Si Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr. na mahayag nga wa siya nasayod nga manghatag di ay og sakyanan ang dakbayan sa Sugbo kagabi. Giklaro ni Komendador nga siya pay City Director sa dakbayan, nasayod na siya nga adunay pundo ang dakbayan nga ipalit og mga sakyanan sa kapulisan. He did not inform me, but when I assumed office, he talked about the pending issuance of patrol cars. Alang Saksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga militanteng pundok mireklamo sa mga namunuan sa Mandaue. Ilang gipang hinaot nga kahatagan og solusyon ng ilang mga reklamo sa sunod nga administrasyon. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. It so happened, appeal sa programa sa Naghugpong ang piston og sanlaka sa dakbayan sa Mandaue aron pagsaway sa pagpabaya matud pa sa pangagamhanan sa dakbayan sa ilang mga sektor. Matud sa Piston Mandaue Chapter, padayong nagpakabutabungol ang syudad sa yangungo sa mga public utility drivers, hilabi na ang mga tricycle drivers. Mga tricycle drivers ang mireklamo nga nagkautang-utang tungod sa dagkong multa sa traffic violations nga ilang gibayran. Gireklamo usab nila ang dako nga bayranan sa ilang pagkuhag permit. Dismayado sila sa kapakyas ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez sa pag-atubang ato sa ilang mga rally at tubangan sa City Hall. Dunay 7,000 ka mga tricycle ang dakbayan sa Mandaue, apan 3,000 lang ang dunay permit sa City Hall. Dili si Mayor Jonas ang among gipangita nga politiko nga mutabang sa among problema sa transport. Pakyas usab matud pa ang administrasyon ni Cortez sa pagtabang sa mga pamilya nga apektado sa pagdemolish sa mga illegal settlers. Usa na ini ang mga gipahawa nga pamilya nga namuyo sa Mahiga Creek. Nataganon ta sila kabalhinan apan wa maasikaso sa City Hall ang relocation site sa Barangay Paknaan. Dapat barugan sa mayor unsa ang tama nga pagtagad, dili dapat matagaan og pagtagad ang katong mga adunahan na. Ngaon ta mahatagan og unang pagtagad ang mga bata. Nanawagan usab ang Bata Community Campaign Group aron matagad ang panginahanglan sa kabataan, transportasyon ug urban poor. Ilang panginaot nga mahatagan og pagtagad ang ilang mga reklamo sa sunod nga mamunuan sa Mandaue City. Piston Mandaue mo itudo suporta sa kandidatura ni Lollipop kay deklarasyon sad karong adlaw. All out support kang Mayor Lollipop Uwano Dizon. Alang Saksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Unom kabalay na ugdaw sa nahitabong sunog sa kaganang buntag sa may highway Tagunol. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Natugaw ang pagkatulog sa mga residente sa Highway Tagunol, Barangay Basak sa Nicolas sa kaganang buntag dihang miulbo ang dakong sunog. Dali nga nagtinabangay ang mga residente aron di na kini mokatap sa uban nga balay. Unom ka panimay ang ginama sa light materials ang gikaon sa kayo. Lakip nga nakanan sa kayo ang tulo ka anda ng apartment. Ang anak sa tag-iya natarantar dihang ilang sakyanan diriot masunog. Matod ni Aida Alferez, dako na ang sunog dihang nakamatngon sila sa kayo diha sa likod nga bahin silang apartment. Kuan lang, kusog na kayo ang kayo sa luyo ba? Katong mga balay sa luyo. Ya kusog kay ni katap kay mga nipa bitaw. Ning katap na sila diha, mas kita asmi naabot paghihapon mining agi dito sa firewall. Ang kayo gituan nga nagsugod sa kwarto sa mga anak sa panimay sa usa ka Elina, Alicante. Nagduda mga silingan nila nga kandila ang posibleng hinungdan sa sunog tud kay wa man sila kuryente. Wa man na sila kuryente, ambot na sila nakasunugan ng ilaha takon siguro na. Pero may kunin sila kandila.
Suga. Ito nila. Sa kanay lang gamit. Nasawa na sila kurente. Apan sa pagsusig sa mga bombero, ilang nakita nga ang gipasagdan nga katul ang hinungdan sa sunog. Ang ako nakuha nga ang mosquito coil na pabayaan nila. Katol, mosquito coil. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Pangulo sa Komitiwa sa Environment mipadayag nga kinahanglan nga matuman sa Ludo Power Corporation ang mga gikinahanglan kung ipadayon niini ang pagtukod sa planta sa Sawang Calero. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Mubalik yun sa sinugdanan sa pag-apply ang Ludo Power Corporation kung but nila nga tukuro ng ilang giplanong nga coal-fired power plant sa barangay Sawang Calero. Matud ni Konsehal Nida Cabrera, Chairman of Environment sa Konseho sa Siyudad sa Sugbo, kinanglan una nila kumplituhon ang tanan nilang gipangayo nga requisitos alang sa pag-operate. Yun sa requirement, no? I-advocate po siya ng sustainability o yun ang mga tao nila. So, wala na problema mo. Mato ni Cabrera, napakyas ang Ludo Power Corporation sa pagtuman sa mga gikinahanglan alang sa ilang plano nga pagtukod sa planta sa kuryente. Mato ni Konsehal Cabrera nga ang konseho kanunay nagtanaw sa kayuhan sa panglawas sa katawan, ilabi na sa pagpanalipod sa kalikupan. Ang process dito sa dili kami ang unang nga mo approve kundi ang katawan. Naman sila mo direct na apisahan. Pero kung wala'y karong konsultasyon, di ba mahimo? Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga mananagat sa Talisay nangayo og tabang kay naapektuhan ng ilang panginabuhi sa kainit sa panahon. Tungod sa kainit, dili na sila mahimong magdugay sa dagat. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Bisan sa pag-uwan sayo sa kadlawon sa nakalabay nga mga adlaw, anaagi hapon ang kainit sa panahon. Ang mga mananagat sa Talisay, mireklamo tungod kay naapektuhan sa kainit sa panahon ang ilang panginabuhi. Di na sila makapanagat og dugay, hinungdan nga migamay ang ilang kuha. Sa una, nakakuha-kuha kay wala pa matong init kayo. Karon nga, perting inita mo rin, nagliso ng panagat. Ang panagat karon nanginhanglan na gid og sa pagkaron og tabang. Ang ubang mga mananagat, di na lang mulawd tungod sa kainit. Dili na usab madala sa lawas sa ubang mga mananagat nga dunay high blood. Midangop na sa City Social Welfare Office ang mga mananagat apan girefer sila sa Agriculture Office nga mo'y mo-assess kung angay ba sila tabangan. Nakig-alayo na usab ang City Disaster Office sa Agriculture ug Social Welfare Office aron daling matagad ang panginahanglan sa mga apektado sa kainit sa panahon. O sa pagkakaroon ng inanglan na magtabang tungod aning sa kainit, wala na gani pakuha gani ang ubang gani gusto na gani nga pagtuon ko sa City Hall kay papangayoong nagtabang. Pagkakaroon, unang gihatagan og hinabang sa Talisay City ang mga mountain barangays nga naglisod sa supply sa tubig nga ilang hatdan og tubig makaduha sa matag adlaw. Miminos ang supply sa tubig sa Sugbo tungod sa kanihit sa uwan nga epekto sa nasinati nga El Nino. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga sakop sa Bureau of Soil and Water Management nakigtagbo sa PDRRMO aron tukion ang himuon ng cloud seeding operation sunod semana. Si Jinky Receipt sa detalye. Gipaybaw kaganiha sa Kapitolyo nga nangabot na dinhi sa Sugbo ang mga sakop sa Soil and Water Management alang sa pagahimuon nga cloud seeding operation sunod semana. Ang Department of Agriculture Central Office mitugot sa pagpahigayon og cloud seeding tungod sa kasamtangan nga sitwasyon sa Sugbo, din daghan ng mga kalungsuran ang grabeng napektuhan sa kakuwang sa supply sa tubig. Nakig-alayo na sa bang grupo sa buhatan sa pag-asa alang sa kahimanan nga gamiton pag-detect kung asang dapita ang dunay mas daghang panganod. Kini aron masiguro nga magmalampuson ang maong aktibidad. I'm very happy. Nalipay kay ko sa kapaspas po silang pag-responde. Last week pagod to. Di ba? Nya, ni-responde na yun sila within the week. No? Okay, nya. Karon nanapod ang taga Soil and Water Management. Sa cloud seeding operation, posibleng wa na'y gastuson ang Kapitolyo tungod kay national agency man ang nagbudget alang niini. Apan ang pagpahigayon niining maong butang, kritikal kaayo sigon sa PDRRMO. Matud ni Tribunalo, mas maayo kung ipahigayon na kini sa mas dali nga panahon. Sa province, wala
Mao na usad akong pangutanon kay kung napamangyo na ako silang pakomiton nga panahon sa El Nino ayaw taon mi diri kalimti kay ang Cebu although not dako dili tamasi ba atong agriculture pero naa dinhi ang mga tao dagag manginom. Ang tubig gikan sa cloud seeding di lang alang sa agrikultura apan lakip nga makabenepisyo ang mga dam sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Tungod sa kainit sa panahon, mga piniriso ng inahanglan og dugang tubig sulod sa Cebu City Jail. Matod ni Jail Superintendent Johnson Kalub, nagproblema sila sa supply sa tubig. Nag-request na sila sa bumbero nga mahatdan og tubig. Hinuon wala pa'y mga nasakit nga piniriso gumikan lang sa pagkanhit sa supply sa ilang tubig. No? Tungod sa gidugayon mo sa amo ang panabaw sa prisuhan na nami gihatagan og kanang seminar how to prevent summer diseases kanang mga ubag-ubag, mga piskat, ana. No, so ato na nang gipangandaman sa wa pa magsugod ang summer. So doon ay resulta sa seminar. Kaloy karon wala may nagreklamo og piskat nga mga boils kanang mga ubag-ubag tungod sa kainit. Katulwa sa Atol sa Labor Day karong adlawng Domingo, ang peso sa Kapitolyo mo pahigayon sab og local jobs fair. Si Jinky Rosit sa report. Mukabat sa 38 ka mga kompanya dinhi sa Sugbo ang mosalmot sa ipahigayon nga local jobs fair sa Provincial Employment Services Office karong adlawng Domingo diha sa Kapitolyo. Kapinsab sa 3,000 ka mga trabaho ang nagpaabot sa palaran ng mga aplikante alang sa nagkalain-laing posisyon. Matud sa peso, in demand karon ang trabaho sa manufacturing, construction ug services. Malaumon si Bagia nga daghan ang ma-hire on the spot. The local job fair is different from the overseas job fair. Ang overseas job fair, they will still undergo the final approval, final interview by the employers. Whereas this one, the HR of the company can already decide. Adunay one-stop shop atol sa jobs fair, kini aron di maglisod ang mga aplikante pag-process sa ilang mga dokumento gawas sa NBI, PhilHealth ug SSS, anaa sa Provincial Prosecutor's Office nga mutabang sa nagkinahanglan og mga affidavit of loss. Kining tanan libreng serbisyo nga ihatod sa mga aplikante. Tungod ining mga kalibukan, di na kinahanglan pangadtuon sa mga applicants ang mga buhatan aron na mag-apply. So they already have what you call this, minimizing the expenses on the part of the applicants. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Happy Day mga igsoon! Kaplag konserto benefit concert nga gilangkuban sa mga nag-una og nilang mga awit sa Sugbo. Nagmalampusong gipahigayon kagabi. Kinigimog na nunot sa ika-450 nga selebrasyon sa kasumaran sa pagkakaplag sa imahe sa Batang Jesus dinhi sa Sugbo. Pipila sa mga performers na himong emotional human nila gipaambit ang ilang hugot nga debosyon sa balaang bata. Aniya ang report. Blockbuster ang gidaghanon sa mga tawo misaksi sa gipahigayong kaplag konserto kagabi sa New Cebu Coliseum. Kami mag-expect nga inganin yun siya kapulo, no? Kay nagkaana mo, ang selling sa this is the first time nga ang Santo Niño nga na-event nga naay ka ng donation, naay mga ticket. Ang mga konserto gipahigayon nunod sa kasaulugan sa ika-450 ang anibersaryo sa pagkakaplag sa imahen sa Batang Jesus dinhi sa Dakbayan. Gilangkuban sa mga nabanto nga mga Sugboanong mga awit nga silang Ana Feji, Shiren Reyes, ang nabanto nga singing priest nga si Father Jonas Mijares ug ang adopted daughter of Cebu nga si Dona Cruz Larrazabal. Ang kita sa mga konserto mo ay gamiton sa nagpadayong pilgrimage sa original nga imahe ni Senyor Santo Niño ngadto sa mga parokya Lukop nasod.
Sangtod sa mga konserto pipila ka mga performers na himong emosyonal ug ilang gipaambit sa publiko kung giunsa pagtandog ni Senyor Santo Niño ang ilang kinabuhi. To all the supporters of Cebuano Talent and most especially to all the devotees of our dear Senyor Santo Niño, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa Kaplag Konsyerto. Dugang pa ni Veleroho nga unang higayon kining nahitabo nga nag-uban sa usa ka entablado ang mga nabantog nga mga awit nga garbo sa Sugbo. Ug karon pa lamang bukas na sila sa posibilidad nga subli kining mahitabo sunod tuig tungod sab sa positibong paghangop niini sa mga katawhang Sugboanon. Ug mo kadto naglangkob sa tong light news karong hapon. Alang sa walay karapusan mga chika, o balik ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laupat Sara, mga tungod of the gay nagkanayon. Ang plastic himuong sudlanan, dili himuong batasan. Ang gay. Ug mo kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!